Pagluntad sa mga pagsulay uban sa gugma o pag-inuman. Si Noemi ug ang iyang pamilya mibayhin ngadto sa Moab tungod kay walay igo nga pagkaon dito sa yuta sa Juda. Unya, ang bana ni Noemi namatay. Ang mga anak nga lalaki ni Noemi nagminyo og mga babayi gikan sa Moab nga gihinganlan og Orfa ug Ruth. Giamumahan nila si Noemi sulod sa pulo ka mga tuig. Unya ang mga bana ni Orfa ug Ruth nga ngamatay. Karon ang mga babayi nag-inusara. Walay pulos nga kita magsigi og hilak. Wala na kita'y mahimo ni ini. Orfa, paminaw mo sa ahon. Mga bata pa kamo, ug unta panalanginan kamo sa Ginoo, nga unta makaminyo pa kamo og usab, ug makabaton kamo og panimalay. Dili gayud kami mo pauli, mukuyog gayud kami kanimong ato sa imong mga katawhan. Kailangan mo pauli na kamo, nganong mukuyog man kamo kanako, makabaton pa ba kog mga anak nga aron inyong mabana? Niining tumura, nihilak na usab sila sa makusog. Unya, si Orfa mihalok sa iyang ugangan ug minamilit ug mipauli sa iyang katawhan. Apan, si Ruth wala gayud mobiya kang Noemi. Kailangan mo pauli ka na, ug kuyog kay Ruth. Ayaw ako agda sa pag-iya kanimo, ug ayaw ako sa pagkuyog kanimo. Bisan aha ka mo paingon mo, kuyog gayud ako. Bisan asa ka mo puyo at usap akong puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan. Ang imong Diyos mahimong akong Diyos. Nakita ni Noemi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya. Busa, wala na siya mudugang og sulti. Unya, mipadayon sila paglakaw hangtod nga miabot sila sa Bethlehem. Ayaw ko tawagag Noemi, kung dili Mara. Kay ako naglisod pag-ayo, pagikan ko dinhi, daghan ko kabtangan, aron ako'y nahot nga gipapauli sa Ginoo. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada. Si Noemi may paryente nga ginganlag buwas, nga dato o paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Noemi. Tugdi ako sa pag-ato sa kaumahan, aron sa pagpanghagos sa mga uhay nga gibilin sa mga ngani. Lakaw, anak. Unya, miabot si Boaz gikan sa Bethlehem ug mitimbaya sa mga ngani. Bisan mahagdaw si Ruth, doon sa mga binugkos. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Miingon si Boaz kang Ruth. Bisan mahagdaw si Ruth, doon sa mga binugkos. Ayaw ninyo siya. Miingon si Boaz kang Ruth. Ayaw na pang panghagdaw sa lain nga uma. Dinhi na lang uban sa akong mga sulugoong babayi. Gisuguan ko na ang akong mga tawo nga dili ka hilabtan o kung uhawon ka, muinom ka sa ilang mga tubig. Nganong nagdagad og naluoy ka man kanako? Nga usa man lamang ako kanakyaw. May nagsuginlan kanako sa tanan nga gihimo mo alang sa imong ugang babayi sukad sa pagkamatay sa imong bana. Maayo kagayod ka na. Gidasig mo ako pag-ayo sa pagpakigsulti bisan dili ako usa sa imong mga sulugoon. Sa dihang tingkaon na, miingon si Boaz kang Ruth. Dali, pagkuhag pagkaon ug ituslob sa bino. Mikaon siya hangtod na busog pag-ayo, ug may salim pagani siya. Sa dihang mitiklob na si Ruth, aron manghagdaw pag-usab, giingnan ni Boaz ang iyang mga tawo. Bisan mahagdaw si Ruth, doon sa mga binugkos. Ayaw niyo siya pakaulawi, tinuod, kuhaanin niyo ang uhay ug ibilin alang kanila, ug ayaw siya badlungan. Adlaw-adlaw makakuha si Ruth og daghang uhay. Malibayan kaayo si Noemi og nag-ingon. Gipanalanginan kita sa Dios
Buhaton ko gayud ang imong mga giingon. Gusto ni Noemi nga si Ruth adunay pamilya. Giawhag niya si Ruth sa pakigninyo ni Boaz. Nasayod si Ruth nga kung siya si Boaz, maminyo sila mag-uban sa pag-amuma ni Noemi. Busa, miadto si Ruth ug gibuhat niya ang tanan nga giingon kaniya sa iyang ugangan. Sa dihang nakahuman na si Boaz sa pagkaon ug pag-inom ug nagmalipayon. Mihigda siya aron matulog dapat sa tinapok nga sibada. Mihilong pagduol si Ruth ug giwalis niya ang habol ug mihigda sa tiilan ni Boaz. Sa pagkatungang gabi ni mata si Boaz ug sa pagtakilid niya, nahibulong kaayo siya nga diha na may babayi nga naghigda sa iyang tiilan. Kinsa ka man? Matuod nga ako suod ni mga paryente. Apan aduna pa'y masuod. Pabilin din ni karong gabi. Ug masusihon nato kung buod siya mga sawa kanimo. Kung dili manumpa ako atubangan sa buhing Dios nga ako mga sawa kanimo. Pagkabuntag, si Boaz miadto sa ganghaan sa lungsod ug milingkod didto. Niadtong tumura milabay ang labing suot na paryente ni Elimelech nga gihisgutan ni Boaz. Gitawag siya ni Boaz, busa miduol siya ug milingkod. Unya, gitigom ni Boaz ang napulo ka mga pangulo sa lungsod ug giingnan. Lingkod ka mo diri. Karong nibalik na si Naomi. Gikan sa Moab, buot niya ibaligya ang uman ni Elimelech nga atong paryente. Gisagilon ko kini kanimo kay ikaw ang unang may katungod sa pagpalit. Kung gusto ka, palita kini atubangan sa mga tawo ug pangulo. Apan kung dili ka, pahibalo ako. Ako ang upalit ni ini. Kung paliton nimo ang uma ni Naomi, si Ruth nga biyuda mga taga Moab, mahimo usab nimong asawa. Aron nga uma nga papilin sa ngalan sa mga tawo nga namatay. Kung mao ka na, dili ako palit sa uma, kay basin dili ako makapanunod. Ikaw na lang ang palit ni ini. Busa, sa pag-ingon sa tawo ngadto kang Boaz, gihubo niya ang iyang sandal ug gihatag kang Boaz. Karong adlaw, makasaksi ka mo nga gipalit ko ang kapitangan ni Elimelech. Gikan kang Naomi. Si Ruth mahimo akong asawa aron mapabilin ang kapitangan sa ngalan sa iyang bana nga namatay. Nagminyo si Ruth ug Boaz sa wala madugay nga anak si Ruth ug usa ka masuso nga batang lalaki. Nahimo siya nga apuhang lalaki ni David ang umaabot nga hari. Daghang mga tuig ang milabay si Hesukristo na tawo ngadto niini nga kaliwatan sa pamilya.